Maski pakusgan sa Land Transportation Office Region 11 ang ilang kampanya batok mga fixer tungod sa giingong pagkuha og instant nga driver's license pinaagi sa mga fixer. Ani ang report ni John De Esteban. Maski palawman sa Land Transportation Office Region 11 ang investigasyon batong mga fixer sa pagigalayon sa ubang law enforcement agency tungod wala pagyud gihapon na undang ang maong anomalya sa pagkuha og driver's license. Tungod niini dili moagi sa saktong proseso ang mga aplikante gani modayo pa sa laing lugar aron mo proseso sa lisensya ug mobayad na lang og dako-dako kay gusto og instant nga lisensya. Apan sumala sa LTO-11 makompromiso niini ang Road Safety Awareness Program nga dapat tun-an sa mga driver alang sa luwas nga pagbiyahe sa karsada. Kaya nga nagpalabas na rin ng utos si Assistant Secretary Mendoza na silipin na talaga yung license process to be specific. Kung ano ba talaga ang problema? Is it the requirements? Is it the procedure? Is it the system? Is it the personnel? No? Para at least mahimay-himay na po lahat. Laraw karon sa LTO nga ipaduol ang aplikasyon sa barangay ug eskwelahan. Meron pong pinag-usapan ngayon na remedy ng ating regional office together with the district offices sa Davao City kung paano ma-address din to. They're trying to test a procedural sa barangay or sa school para hindi na po lumayo si applicant. Sa karon ilahang gihinay-hinay ang pagpatuman niini. Sa Biyernes, May 30, pwede mo apply og lisensya pinaagi sa ilang ipahigayon nga caravan sa RMC Gym sa Davao City. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.